Di pa ubos una sa blood typing ang mga blood donor ng mga sundalo ay kini gikuhaan og dugo sa bloodletting activity nga giorganisa sa mga sundalo sa headquarters sa 101st Infantry Brigade sa barangay Katambayayong ni Isabela City, Basilan. Kabahin kini sa pre-anniversary activities sa mga sundalo nga adunay tema nga alay kong dugo galing sa puso. Kauban ang Philippine Red Cross Basilan Chapter, DOH, City Health Basilan, General Hospital ug Infantry Hospital Incorporated. Gihimo ang aktibidad sumra sa Republic Act 7719 kung National Blood Services Act of 1994. Tinguha sa biining nga makatigum og dugo para sa mga nanginahanglan. 48 ka bags kung 21,600 cc ang nakuliktang dugo atol sa bloodletting nga sagad ni suporta ang mga miyembro sa sundalo. Ang ika-22 na founding anniversary sa 101st Brigade matigayong karong Oktubre 26, 2022 ug ang pagdular og dugo usa lamang sa mga aktibidad sa selebrasyon. Grace Asmaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.